Sa mga kapusong Dabawenyo nga maapektuhan pagpundo na daan og tubig kay 30 ka oras nga mawad-an og tubig sa dakong bahin sa syudad sugod ugma kutob sa Sabado. Dugang detalye sa report ni Jandy Esteban. Giandam na ni Jet ang mga sudlanan nga punduhan niya og tubig unya sanglit lakip ang ilahang lugar sa People's Village sa Maa sa mga maapektuhan sa water interruption alas 8 sa buntag ugma June 24 hangtod alas 2 sa hapon sa Sabado. Lisod gayud daw nga walay tubig, labi pa nga kinahanglan kaayo kini sa paghugas sa mga plato, mga baso ug uban pang utensils sa gitrabaho ang karinderya. Nangandam nami og sudlanan pero wala pa mi nakasahod. Pero sa man mo mag-sound? Unya pang gabi eh. Okay, busy pa man mi karon. Unsa ka lisod ang walay tubig? Ay, lisod jud og walay tubig. Kailangan mangandam jud mi kay karinderya ba yan. Sa gipaggulang notice sa Davao City Water District, apektado sa 30 hours nga water interruption ang mga areas nga gisilbihan sa Line 2 sa Dumoy Water Supply System. Kini ang pipila ka layo og elevated nga lugar sa Lanang, Pampanga, Sasa ug Paracan. Pipila ka area sa Angliongto, Umamay Road. Pipila ka lugar sa poblasyon area. Daghang residential area sa Buhangin ang maapektuhan sab. Gawas sa People's Village, maapektuhan sab ang ubang lugar sa Maa area. JP Laurel Avenue, ug pipila ka lugar sa Kabantian. Sa katong bag-uhay nato na gi-elevate no and gi-realign na linya nato to address ang katong leaking portion sa ato ang transmission line. Said repiped portion sa ato ang transmission line, pwede na nato siya magamit. Now in this case, in order for us to use it, kailangan nato siya itap and the tapping works no would necessitate the temporary shut-off sa ato ang water service. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.